Frozen. Hello. Hi. Naghabhab ang mga buraho. Naranggotang bahay. Name sa guot nga bahay kay kuan. Kanang demolish me. Aw. Na tungod anak. I-demolish ang bahay nila, Paul. Wala ba adto? Ila dyan Paul sa okpod suok. Guot nila, Paul. Uy. Guot ang wifi. Chan! A friend of everything. Gaya. Wala mo. Ay pa pa nung na. Simba. Nakuan. Das bikol. Jaguar nino. May bawal ka. Aba siyempre. Jaguar pa yun. Jake, ako yung guys. Ano naman? Di ka ginag-jaguar po. Na meron jaguar. Napurdoy ni. Umong aboy guys na laman. Naman yung abuyog. Ay, may butang na ka ng baso dira. Oh? Pilang Ang kilo na, man? oh. Bumbuang. Pilang kilo? Okay, oh. Yes, is lang mo. Ay, hindi yung butangan na tabi mo yan. Amin ang takob. Takob. Ikuhas lang eh. Wala ko natulin. Wala nang bidyoha. Hindi ba mo diya? Basta magkaon. Kitag langit ng duwot. Time lap ko no. Mga japo na nakalaki ng galaro. Nagdulo pa ron. Hug mo bitaw na inyong lingkuran. Yung vlog ang kahakag. Katawa na yan. Gapulitan ko. Pre, go. Para ba't mo ba yan? O sila nag-iwag sila ng time lapse. Ano ba yan? Naman ako, duga din di eh. Ako una pa kumamanan eh. Ano ko an? Kanang cellphone. Ang bijuhan. Kasi katong pisi-pisi na mo. Ako dyan ko. Muna yung sudaan ron kasi maulan. Yes, soup. Dahil soap. Soap. Soft-hearted. Kani kay kuan man soft, man soft. Sauce for the rainy days. You have to drink a soft. Because you are soup-hearted. Katawa ko. Ma'am. Ay, sorry ko kapulan. Kanang hot day. Gusto ni Jika. Water dispenser. Electric. Oy. Wala saging, yung saging. Day saging ko day kay nangita nag mga amo dire. Amo dyan ang habitat no sag. Hindi asa. Ay, ang mama oi. Ang mata mo. Dai ba na nila? Video wayo. Kasi dyan sa sayo kita na ngaon. Sige, aro maun-un ka. Sige. Gusto mo na siyang maun-un. Tsaka kung sino din Paul.
Si Jar pa'y concern. Ako tas mother-in-law ni Polta. Sigurahanin mo niya. Makita kong naong hi, te. Ako dito. Sigurahanin mo yan. Ante. Ako dito, Ako pleasure dito. sa mo as Kaya ka na di. Tingnan mo, tingnan. Kipulay. Uy. Anak man yung duha no? Meet their child. Og dili ka gano ano da kanira. Paul and Beverly's child. Kuan their unika iha. Burikat na mo ere yung burikat. Like mother. Mo ari na lagi laki nga iring day. Umisita ja diri na nagpuyo tas babawong ka. Atay. Nandiyan na to. Oh, ama to. I'm done. Sure, nahuman na gusta. I'm done. Lord, buang. Kuha na lang. Duha na lamang. Lumbay ni sila. Kinsay madaog. Oh. Lumbay maghigop sa kuan na soft. Ano na bigyan nagbabuwag ba? Ha? Asong di magbabuwag. Jo, dira din mo. Basig mga tukan na noon. Da nagdama-dama ko din. Ayaw ba? Giniling luwag ko. Dai, who's most likely, Dai? Ila, kinsa ang mas? Pangutan na, Dai. Sige. Kinsa mas ulit? Murahon niya. Pangutan na, mga tudloon. Sige, who's most likely sigaon? Nambid ka na, nambid ka. Oy, nagkonek-konek man. Kanang host most likely, kanang ugnay gwapo kay sigig koan. Ay! Okay, go. Gwapo ka tiguwang. Ate! Ay! Who's most likely langayan? Ay! Kanang nag-video. Ipakita, Pakita naman ng panahon. Who's most likely libakira? Oy, ning wave. Who's most likely kanang buraot? Oy, buraot. Kinsay buraot? Oy, buraot kuno katay. Kalipod. kanang manglibre. Nang libre. Ginilin. Kanay silang duha. Sila kapon. Who's most likely kanang Magginang. hilumon? Na Jasmine. Ako ba? Vera, hilumon. Who's mostly Who's the most Sexy yes. sigig late. sexy? Mananag. Ay, Sigig late. Yes. The sexiest Dai. sure the sexiest. Support mong dugo sa Sexiest. sexiest person Kanina. ever in the world. Who's the prettiest? Dai, dali mapiko. Dara. Yes. Dara. Ako. Dada. Mapiko lag. Dara. Prettiest ba? Now sa prettiest ba? Ay, nagsinapo ko na pila. Ang yes. Ay, prettiest. Laban ako. Ha? Kasi pikon. Oy, kinsa ning pikon? Mostly attractive Dai. Dapat mas pikon. Oy, pikon ga po tada? Mostly attractive Dai. Ha? Mostly. Kanipod. Who's mostly? Ha? Who's Who's yagit? Dak. Yagit kami. Wapa gani ko. Ay sa asang hatag ang blessing. Who's most likely way buot? Dara. Ay! Wait, buot ni tanan, dai. Da. Way buot, dai. Patay ikaw. Patay na video Dai. Da kani. Kalitrat balumbag. Kasi katawa ko sog. Da?
Karang maugkin sa pinakaugoy, mapipinakabanha. Na pinakaugoy oh. Para ganing oh, ako pa ko anon, gorilla. Piranha. Napasensya na dyan, te. Banaan na mo, te. Nag-vlog man tayo para mo guys. Nag-vlog tayo para mo porta. Day, sugama mo sa mobile, day. Siligon. Awa, bampol. Dugayin na naman, ay, naman natatanan. Atay, nag-una na mo. Humba mo ganun siya sa daan, lechon na, lechon. Maong dugayin na human. Hatagig dessert, dara. Dessert. Where's the soft dessert? May dessert niya. Atong McDonald's. Asaram to. Dara atong McDonald's. Unsa sod? Oy! Water. Sprite na, Sprite. Sprite nga himbuwa. Nahupas. Agatong cold water. Ang Joker dai, sige. Pwede naman yung yung Joker hot. dai. Joker! Nakaninduha. Kuhan man sila comedian. Hey vlog, welcome to my guys, yo. Hey vlog. Hey vlog, welcome to my guys. Put down sa bowl. So, Dai hugaw pa na tanan dai naon sa man ka. Gabi. Gibe. Ay, gabi. Ay, bigyo day, lain na. Higo pa ayo, sige lumbay higo pa na. Lumbay. Lumbay ng duha ka bawal kung sa'yo mahurot nila. Ta, padato dai og sa burwa. Ta, pinahinihin pa. Diba gani ha, mag-usay pan. habab tulda ba? Naraday, ay, nga. Parang subuin ha, subuin. Ana. Sa relax. Sa relax. Di, bukog, rai mo. Oh. Here, dagi. Nagday. Kuy! Day, host, panuway ka nyo na. Panuway. Panuway og gogoy. Taga to.